Hi guys, welcome back sa atong channel. Ang atong video ron guys, nari ko sa sud sa mong classroom ga video guys, samtang wala pa yung mga klase o di ako mga classmates pero ting pagka-busy sa ilang mga cellphone o kore-kore o ginagawa ng phone ko was day ko sa mong classroom guys no, ug mo ni among klasa diri sa among eskwelahan diri guys no. Mo ni sila guys. Og di akong classmate duha guys no, guys storya pud sila kay wa pa may lingaw pud siguro mo ni sila ang duha. Karon guys, sorry fug ko kugaho sa man di ay ana man na. Di ako mga classmate guys, tabon-tabon pa. Pero tin pagka-busy ha. Og di afog duhan ho guys mga classmate tang ring hagdanan kay manglili og mga chicks. Chicks ba kayo ni kong mga classmate guys. Na may chicks ring gubos guys, mo ni nagili-ili ana man na. Mo ni among plaza guys no. Ug sa akong pagsulod ug balik diri sa classroom guys, pero tingin kataga sa mga bangko guys no, murag way tag-gijan ning nanood ni guys. Pati bangko mangkatag mas fastilan ako mga classmate na ko diri nang giduwa hala kumbati mga do. Ana man na. Napay ba no? Ni mo chicks mo tanaw. Na busy kayo pang cellphone Ana man na samtang wa pa magklase hala paningkamot mo ginyo mga koys sama di ay. Perting uban ako guys karon guys nakaroon na kog suroy sa ubang mga classmate ug unsay gipang kalingawan nila ni ug unsay lang gikabisihan sa ilang mga cellphone. Ang uban ni guys guys scroll lang kay wa may mga lingaw ala mga perting duwa agid sa uban guys. Ang uban ni guys maragi ha pagibuhat perting batakag duwa ning usa og email guys. Anad ko kuno kadto siya guys mo duwa ala attack men kumbati ala og kuban po be maog gyapon nagikonik man din mga anggaw mo din ngarang pagkabisiha siga pang mata ana man ala kumbati mado ana man napay isa gamitan nagkuan mana mga classmate guys ug samtang di pa magklase hala maghinduwa pag ML hala kumbati mga koys ana man samtang ang duha po dire guys napay isa di guys ni among mayor napay tulo dire siya tapok muni guys na mali among kagawad na ang duha nanood na guys. Mo din ni among classroom guys no. Og da pa check sa guys chika guys chika. Uy tanawa mawasis camera guys samtang na pa isa guys busy kayo wah mag-usap ko dia na busy kayo ga tanaw ga practice ko si Rizal og basa guys kay rong nama may subject sa Rizal mo ni ko ni jang gitun-an o dito gituon up dito siya guys sa jang Facebook. Samtang di apoy duha guys no gagama sila account kuno guys inang gigama bahani na yung account ilang gigama guys no at kay bawo og dapoy sa gamawa ko na po sa camera. O karon guys no nanggawa sa dami sa among classroom kay manguli na kay time naman og dami agi sa hagdanan guys no dayo sa gatang-atang pa sa hagdanan ug man ko mga classmate perting panggimok kay mamaniampay nila kanang manggawas na ngit pa naman ako mga classmate guys samtang yabon na ta dire sa ubos naman akong manda din ang classroom guys dami sa second floor ga klase maningon sa guys ganaon na perting pagkakurugas mga kamot ni guys mani ako mga classmate nga mga buutan matog og tapos bang mga laki guys perting panagan nila guys mani nilang ganahan nga subject kanang manguli na idahay na sila panggawas guys basta ating uli na idahay na nagpanagan apa yung sa perting kusugang dagan hadlok mawahe og kini ako mga classmate guys no ga saboten ni sila nga mag pizza kay kutasan ko na sila gikan ka klase kapag mga classmate guys no mga bugoy pud nga napoy pagkabugoy gamay na ko mga classmate guys og sometimes din na may sa gawas guys no ag lang sabot-sabot nga magpizza ando pa daywan na
wala madayon kay dyan muna ko na sila mga kwarta guys. Simple basta Bernes mga kay dyan muna na mahimilin nga allowance. Ano na sila dahil na nagpanguli ginahinay kay ang kwarta ay go na pamasahe pa uli kay Bernes naman. Siyempre ana man na samtang dahil ko na inamili na ng mga classmates guys no, magpadayon ko na sila sa ilang plano nga kikofe ko na sila guys, kaya napam ko na nahimili nilang allowance mo ko na ilang ipalit kay wako na sila kasuway ini kay namo ko bag-ong open niya guys no nga kikofe. Ano sila mag-aanday ko